Asa ka? Padulhog bay? Oh boy, go padulhog na amigo. May spray me. Tara. Hinay lang tigils oh. Hinay lang diya. Choy kay lisod kayo. Subida. Subida yung cool. Parang mga subida cool. Hindi na ako subida cool. Parang mga cool. Banti cool. Hindi na og siya cool. Kaya ang dalan. Subida on pa na ako. Pero ako. Kaya naka subida ang kuloy. Sangyad mangguni yung motor. Nanawag na. Subida cool. Oh! Gayo na! Subida si Uncle boy. Tuwa na si Uncle. Subida na si Uncle. Tampas na si Uncle. Subida na. Liwan na ni Uncle. So ako na po. Tatoy na po. Liwa to eh. Tao. Kabaw. Tinya na ta kay kabaw. Si nanay na ikabaw dala. Ay, kinabuhing technician. Layo kayo. Let's do to rapapapapap.